birthday karon sa akong igsuon nga kamanghuran si Janjan. Nya kami diri nag family bonding ni tanan. Nya naay lechon. Hi guys. Hi guys. Tapos naay daghan mga handa. So mga na dayon tanin nyo. Wala si Papa Mario kay tuara siya sa bukid, wala siya nag-uban. Naa ni ang atong mga preparasyon. Nya naay saging, naay kamuti. Nya ang pinaka-special and the best pag birthday naay lechon baboy. Nya naapod birthday cake ni Janjan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nya diara ang yahang uyab. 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 Asawa? Dili uyab. Nagri ako siya kay dili naman uyab, asawa naman. Oh, asawa din no. Oh, nasipyat dai ko. Oh, sige na. Oh, nya napo dani akong manggod nga vlogger pud sa siya. Siya si Utik Channel. Sa wala pa naka-subscribe sa iyang YouTube channel, Utik Channel. Unya. Yes. Ang akong mother, vlogger pud sa siya. Ang iyang pangalan sa iyang vlog kay unsa to pangalan sa iyong vlog? Suma ninyo. Unsa ko iyang pangalan sa iyong vlog suma ninyo? Using vlog. Mother Earth ang iyang vlog. Naami diri kay nag birthday man ako manghod unya. Ako maigagaw mga kaparintihan diri naa sila diri. Unya naapod sa diri tagay. Ato tan-awon dinhi naa diri mga gwapo. O kani ako ning igagaw nga gwapo. Lamiun nya ulitaw. Pero ang problema dani kay dili makaingon. Adios. Adios. Di ara. Ang magabaan ani sila karon taon-taon. Oh. Dugangan ngini mo ti sponsor ni mo. Dugangan. Plaka na dagan tubig dagat. Nice. Naay dagan dagat. Bitaw guys, thank you so much sa mga nagsuporta sa akin. Si Papa Mario wala dinhi. Nya. Si Papa, napod si Papa dani. Ang sabi si Papa nagabaan na wala pa. Ano kay butaron niyo? Wa pa di magaba. Wa pa di magabae di ay. Oh. Isa pa magaba ay. Tanduay. Ang kanang tanduay makagaba, no? Happy birthday to you. Wala, tinuod na lagi ni Asia. Kaganiya lagi. Ale, murag katulong nga hugna dyan. Love you kay kaniya. Kay nga na dito sa bukid. Unsa man to nga buwak? Kahoy. Buwak ni Mama gi kutlo. Ang ikaduha dito sa balay ni Lilin. Oh, ang ikatulo, espesyal kayo. Hey! Dapat dito sa daily ko. Guma man to. Guma. Bitaw guys, happy birthday. Birthday to you. Happy birthday. Ha? Oh, dira ako pag umangkon. Ginaoton ta Lord taon nga among pagkaon karon Lord nga among giandam so kami tanan. Karon Lord ugma pa man ang birthday ni Janes 27 pero iyang gi kuan karon kay naman sa trabaho ugma wala man sa ugma karon niya gini iyang karon niya gi celebrar ang iyang birthday. Salamat Lord nga yatagan mo sa pagginagid sa iyang pag lahi trabaho kay nagtungan man siya Lord mo siyang panulitdan Lord palayo siya sa disgrasya. Kini talaga Lord ang kining pasalamatan pinagi sa imong bugtong anak Ginoong Kristo na mao'y buhi ug hari Dios nga sa kaban ka namong tanan hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday until sa lechon. Happy birthday. Mon, paano na sila na Mon? Oh, aga na mga bata Mon. Oh, sige. Kana daw. Kuan kanang ikuan ang kuan.
kay hatagan din sa lechon. Hindi na mahurot mo. Oh. May kagaya ng ugutal ka dun sa basa. Oh. Alam, mga una dahil taninyo. Maring Inday Vlog. Hi guys, nabasa ko mayroon. Oh, Inday Vlog na siya sa iyang YouTube channel. Alam, mga una dahil taninyo kay Gi. Tad-tad na ang lechon. Hala, pagkalabi. Hala, wala lagi nag-blow sa kandol. Ramon kay dagat, hindi na mahurot. Uy, ama si Janjan. Ay, paulay rang kandol. Tuwa na po dito, Gi. Hatagan na po sa plato dito ni Joby. Uy, aban uban plato. Ala, luto kaayo siya. Luto siya kaayo. Ala, perfect kaayo, no? Kani siya, baji po sad ni siya. Si Bentoy na siya, si Bentoy. Ako pag umangkon nga dalaga. Dalagita na ni siya. Ikuan dana tanan kay para makuan. Oh. Kana. Kana. Dani na gipangkuanan na dani ang mga bata pag una kay para hala. Ang kanon. Hala, wala na dala ang katong kanon isa? Sige. Plato. Gamay lang daw. Sige, tad si Pader sa lechon. Oh, pagkuha na, kaon na. Kaon. Si Utik Channel, oh. Ang bana ni Utik Channel, si Alan. Sino kayo? Kandos na mo, kandos. Oh, kandosi ang ako, kin. Pagkalabli ni Kinkin, Ginoo ko. Pagkalabli, oh, Ginoo ka dagam sa kedana. Kuan lang, kuay gamay kanon lang, kahiga lang. Oh, kanang isa lang, kuan gamay lang. Oh, kana. Mga unta ninyo, tanan. Uban ka dili. Nya ang kaya diha na side, ano siya, sipaka sa kanang naay nagkuan diha murag volcan, sipakan asya murag Chocolate Hill, sipakan asya sa Talisayan, Misamis Oriental. Tapos shout out sa mga taga Camiguin Island, naami diri karon sa atbang sa inyong dapit. Diri ra ni siya sa Bulisong. Bulisong sakop naman siya sa kuan, Kinugitan ang Bulisong. So mga una dayon ta ninyong tanan. Anam na og kaon ang mga bisita. O ang ako mon. Kani ako. Ken, alin na mo. Kana tadtara na tanan. Hallelujah, hallelujah. Ang cake lami kaayo. Oh. Hallelujah og happy birthday kay Sunday man karon. Kana. Tad. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Ara. Sige na tir kay. Ala, hinog ka ayo. Luto kaayo ang lechon buyag. Ayaw sa bahay na marin kay mauna na siya. Happy birthday. Hala, aman si Ibong. Tan, asa si Ibong? Si Manu, si Aman. Si Loy. Alin na Loy? Uy, si Bimar. Uy, Peter. Dagana na kay Kang Bimar, ha? Kinsa pa man. Asa pa man to sila ni. Ala, uy, Nestor. Imo papa, asa rin to, ah? Hatagi na to si Kuan. Ama si Janjan. Ah, kutsara? Nag-atad na wala naman kutsara. Kani serving spoon.
Uy, Jan. Sila ni kuan o papa ni Mr. Ha? Nawalay, magaya rin, nawalay sila rin. Ngaon na tanan. Paak lang to. Si Ayang nagkaon na. Hala, ama sila. Ang Tinday nagkaon na. Na si Manong Jose, wala gyud si Manong Jose. Wala si Manong Jose naguban di ante? Nya, naa naman si Ibong. Ah, wala pa si Ibong da. Wala pa si Ibong. Diri nangaon na pud sila diri. Diara guys. Away igagaw nga maidlot uyamot. Yes, laki oh, laki. Oh, ang laki. Ayan na dyan mo pagpa-uaw. Dasmag na mo, dasmag. Oh, pag ingani gani, dasmag na dayon, walay uaw-uaw. Ama na nga kuamon. Dani kuan nay kuan no humba daw kuan. Litson. Kani si Ryan nan lupad na. Kani si Ryan. Oh, ulit tawa pa ni siya. Oh. Nya, agingon siya nga kuan, di ara. Kuan. Di ara Ryan. Iya kali ya. Oso. Bitaw. Len andi sa lindi ipagkuha natin sa Ryan sa umba di. Nay baso dito sa sapoy. Ryan. Umba. Paspasi. Daw kuha din dato sa litson kay naay kuan dato. Gitagtad. Uy, tunay gitagtad to lipot dato ba? Lipot dato kin. Lipot. Dani lipot. Dug, ang mga bata mo dug. Kaon na wala pa. Kana ati man. Una pa dani kinsa may dani wala na nakuan. Kana ra yan, naparayan oy. Ang silpon. Depa Ryan. Kaon na ngot, mayo ngot. Huy, kuan o. Wait na oy. Nay humba dani. Na, wala. Masal kanigi. Kana. Puno kaya ako plato. Video sa niya akong plato. Puno kayo. Lagi oh, ibutang mo. Di ba kaya bukong kadulot ba na? Ang hilam naman ko. Ang gila ba nagka? Dili pa kadot. Kana mga walay ngipon. Na di na gyud. Ha? Wala pa oras. Wala pa oras sa paligay. Lagi. Ay, para dito. Kumba. Kumba. Ano is baso? Unsa man? Nangaunsa man mo? Ang tag-iya sa tubuhan, tag-iya tubo. Kana. Nawala ang ko. Pasig na pa, pagkaon na pa. Pagkaon na mo. Aman ako plato mo. Ah, video. Oh, na video. Ay, ako na lang hungin. Kana si Nestor og si Jan Jan sweet kay na sila. Pero pag panlabada na dili sila sweet. Ano ebilen sa Ha? Booking di ay. Malagi nga pag manlaban na gani, adi na sila sweet. ebilen masa kuan na tagiyas tubo. Tagyan na tubo. Ana. Inyo gitu ko nang gay, di na mo pahulaman utro. Ay, kaparya. Ay, buman ba mo na to? Oh, Mga unta. pagkasal ko no nimo sa hulaman to pagutro. Ana jod. Oh. Sa naglitson ba ya? Makasal ko numing Mario. Makaingon si Mario kini. Ang ilogan ni Manilda. Mario nga kuan. Mario, ngaladira. Diskarte na mo dia, diskarte na mo. Napakop na naon. Yato ning apod-apod ang cook. Ta.
Dali na ibutang. May ice po. Sa'yo ka bata. Baso, may baso na na. Aman tong ice. Napay ice. Nay, dagan ice na na. Ice ta. Mabil lagi ko na. Be! Kasi mo baso. Ato na soft drink nila dato. Mangaon, mangaon. Nagkaon na. Tusik-tusik ka magudang kaon no. Pag ingani tusik-tusik ng kaon kay may raman ni ang kuan lechon kung wala pero pag naan na wa na. Nang ang plato. Lami ba ni siya tinutulog ko dayon. Kana. Ha? Ko? Dara ko. Ako na may hits ko. Kaya dapat panda ni Charles. Luto. Ta, pagpan mo. Dugay na rin dito. Ala, nakita imong bitong nini. Nagiatot ka ba? Napati ka wala. Hagoy si Abing naun sa naman isa. Naun si Abing. Ang cake mo iyang gitirada di iPhone. Lagi ko maligo. Tagal mo ka to. Ang uban nahuman nagkaon nangaligo na sad og balik. Ya pa. Napay daghan no. Thank you guys tanan sa mga blessing. Sa mga nag-send ng star sa aking Facebook page, daghan kaayong salamat. I love you so much guys. Enjoy ang birthday ni Janice. Ala, buboy sa lindi. Oh, Ano, ha? taon yun. Ha? Sa kay di ka kainom. Bitaw. Hindi na. Ba man mo ang panilok dana nga na may daghan ho. Lamig ko na. Agay ate. Ding andi sa naging di kay napaging o. Sige, makamari.